Unsa man ka man, unsa na may oras, uy. Alas 12 naman mga tulog na to, uy. Alas 12 na? Alas 12 naman, good. Nagkakaunsa di ka diha. Ako yung latan eh. Kasi gilatan ni mo alas 12. Gahina pa ko di alas 4 sa hapon. Unya, kisam di mo gilatan di. Musulod na di ka diha. Wamang ka niabot. Ito nila kay namno ng amang ng hatag daw pikas puro kay. Ay na. Nasulat ko alas 4 pa sa hapon, alas 3 daw ng amang dito rin. Nasulat ko di alas 4 pa sa hapon. Kasi yung oras di karon. Alas 12 na lagi. Mabot siguro na tao di. Ay na, unsa naman ka. Tanan, basa na si mong likod, oh. Merry Christmas. Maabdan na lang kag Pasko diha. Mabot na pila yatag daw. Ano ka pila yatag? Maabdan ni mo. Pila di ay? Daw. Balo eh. Ulat gani ko. Unsa na abdan naman. Tulog-tulog po. Matulog eh. Way panyapon. Na, dabig dito mo abot. Natan niya po na ako para makapamahog ma. Na, unsa ba yan ni siya? Uy, tulog na to, uy. Saan na ba? Yung sinamamot ba? Sabi sinaan ako. Ano ba? Sa? Sinaan na ba? Nag... Sudusin na mura naman kag natalan. Siguro ka, uy. Eh?